Maayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa ginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad, sa Pagtuki Tat Samson, makiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Marso 7 karon, unang Sabado sa bulan sa Marso 2015. O ang atong pagkatukion mga higala, mao ang pagtubag sa sunog. Again, ang atong topic karong buntaga mahigala kabahin sa pagtubag sa sunog, no? Apan sa dili pa kamo padayon, tuguti una ko sa pagpangayo pag-usab ug katahuran kaninyong tanan nga anaa diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay, sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhian, sa mga lugar nga diin anaa mo diha, no? Nagpaminaw ug nagsunod kini kanunay ni natong programa diha sa lahog, no, sa Remy ug ang mga kabataan. Maayong buntag ug ingon sab sa atong mga kaila, no, mga kagalaan dito sa Tinaan Naga ug ingon man sab diha sa Sitio Sindulan, no, mga higala ug ingon man sab ang atong mga kaigsuonan diha sa isla sa Camotes, no. So nga nagsunod kanunay, no, labi na gyud si Sir Vice Mayor Juju Solante ug iyang mga kaubanan. Ingon man sab sa atong mga kaigsuonan nga anaa diha sa probinsya sa Bohol, sa Negros, sa Leyte, no, sa Siquijor, sa pipila ka bahin, no, sa Mindanao, no, ug ingon man sab sa atong probinsya sa Sugbo. Kaniyong tanan maayong buntag, no. So ining atong pagkatukian mga higala, okay, lagi bulan na sa Marso. So when it comes kung maghisgot tag Marso mga higala, kumusulod na ang bulan sa Marso, mao na ni, no, ang buwan nga diin magsugod na ang ting-init mga higala ug niinis ang bulan na kasagaran sad nato, no, ang kasinatian sa kining sunog mga higala. So kana mao kini siya atong pagatukion kung unsa gyud, no, ang pagtubag sa sunog. So kuyog mi ninyo kay kuyog sa atong mga dinapit, no, gikan sa Bureau of Fire Protection 7 ug ingon man sab sa ato ang Cebu City Fire Station, kuyugan ta nila mga higala haron ilatang siren, no, kining unsaon nato pagtubag sa sunog, unsa may mga hinungdan, unsa may angay mga buhaton mga higala, mo nay atong importante nga pagatukion, no. As we are about to end the first quarter of the year, the month of March also marks the beginning of the summer season in the country. Moreover, this season also marks an increase of fire-related incidents nationwide. This is according to the data from the National Statistical Coordination Board, or NSCB. No? Over the years, various fire incidents continually bring disturbing loss to both lives and property, despite the various efforts from the private and public sectors to raise awareness on how to prevent fires, mga higala. So, given such reality, ang pangutana, how ready are our fire departments in responding to fire incidents? So, what are the actions done to raise more awareness on how to prevent fires? So, muna siya mga higala ang atong mga gustong siren, no, gikan sa atong mga bisita karong buntaga mga higala. By the way, kuyugan ta, no, ni Chief Inspector Bonrad Fernando Dobluis, ang kasamtangang Bureau of naa siya sa Bureau of Fire Protection Region 7 mga higala. Unya kuyugan sabta karong taud pod ni Chief Inspector Eolalio Muñez, no, ang Fire Safety Enforcement Section, no, sa Cebu City Fire Station. So kini sila mga higala ang atong mga bisita, sila mo ay maghatag natong kasayuran, no, ilatang siren sa mga importanteng mga impormasyon diha sa pagtubag o paglikay nato, no, sa sunog mga higala. So kana, no, kita usab diha sa atong panimalay unsa sad atong mga angay nga bantayan aron malikayan nato, no, kining mga panghitabo nga susama niining mga higala. So daghan na kayong nabalita nato, no, nga sa TV, sa radyo atong nadungog nakita
nga grabe gyud no ang mga kadaot. Dili lang sa mga kabtangan kundi dili sab na ay mga kinabuhi sab nga makalas tungod no sa maong insidente. So muna mga higala importante gyud nga kita no kada usa nato mga kabataan, mga gidikanan magmatngon gyud mga higala. Magmatngon gyud ta aron malikayan gyud ni siya. So ikaw karon diha ang nagpaminaw unsa man sad no ang imo kahang angay buhaton no? Aron malikaya na siya. So mga higala pwede sa day mong mo padangat no sa inyong mensahe. Pinaagi sa to ang pagtuki hotline 256-1679 o sa 255-5754 nga tong pagtuki mobile 0932-848-7293. Okay, so nakakaroon sa linya si Chief Inspector Bonrad Fernando Dobluis. Chief Inspector, maayong buntag. May buntag, sir. May buntag. Sir, may buntag kunya. Sir, ayaw kalintisad pag-greet ang imuhang mga kaubanan o mga mahal sa kinabuhi, sir. May buntag ka na itong tanan, mga tagmaminaw sa aning pagmamaha o atong mga kaubanan sa trabaho, may buntag sa atong pamilya. May buntag ka na tanan. So, sir, nanamagyod ta, no? Bulan sa Marso. Usually, ang bulan sa Marso, nakahinumdum ko nga niadtong March 1 ba to, sir? Nagpahimo mo og kuan? Naghimo mo og parada no sa major thoroughfares dinhi sa atua o baka sa mga dapit no nga angay natong pahibawon mao toy magmarka sir nga unang adlaw no sa inyohang kampanya. Atong March 1 ni buhat ta og kaning Walk for a Fire-Free Nation which was done nationwide. And then dire gibuhat sa nato sa atong regional office, participated by sa atong mga igsuon sa mga volunteer fire brigade, barangay brigade, mga kauban sa trabaho sa gobyerno nga naghibaw nga sugod na atong kampanya sa kaning buwan nga Marso nga atong gideklarar nga Fire Prevention Month. Moto yung sinugdanan sa atong kampanya. Sir, over the years, ang fire incidents dinhi sa rehiyon nagkataas o nagkaubos? Unsa may mga rason niini, sir? Based on records for the year 2013 o for the year 2014, murag ni taas ang atong fire incident. In 2013, we have 959 fire incidents. And sa 2014, we have 977. 959, sir, no? Sa 2013? Ni taas siya. Okay. Mga 18 sa sunog. So, among the causes, I suppose, kaning ang number one ng good nato nga ko, Andre, is kaning electrical. Ang mahitabo usually mong good is kaning mga tao mutaas ang atong estado sa kinabuhi, padak-an nato atong balay, padak-an nato atong mga appliances, atong aircon sa una, usa karon duha na. Atong TV sa una, usa di duha na. So atong mga appliances sa mudaghan. Kunya without us checking kaning atong mga electrical connections, supposedly unta kaning atong mga wiring sa to sanding ipa-check from time to time kung mo puno tawag mga loads naman ay corresponding sa mga sizes of wire. So mo na usa sad siguro sa mga rason ang nitaas atong sunog. Ikaduha, namagud may bag-ong kaning patakaran karon nga anang ang sa una dili na mo i-record tong kanang mga gagmay nga sunog. So karon bisag mga ginagmay nga sunog, mga bushfire mga rubbish fire, amo nang gipang record. So mao na yung mga rason siguro nga ni taas-taasan ang atong fire incidents. So despite sa atong mga kampanya nga kanang gihimo pag edukar sa atong mga katauhan, nagyapo yung mga higayon kay di man ta kanunay nga gabantay nila na kanang makalimot or kanang sometimes negligence mo na nga na ay mahitabo jud nga sunog.
Sir, base sa atong record unsa may mga dagko gyud nga mga insidente sa sunog nga nahitabo no dinhi sa rehiyon o baka dinhi sa atoa. Balik sir. Hello sir, base sa ato ang record unsa may mga dagko gyud kaayo sir nga insidente no sa sunog nga nahitabo. Daghan tag mga dagko nga mga kasunog nga nahitabo sa for the past years. Pero ang among record diri is only kanang number of fire incidents sa mga kanang kuan. So I'll just give you kung unsay number one nga causes sa pinakataas nga Hinungdan. Causes. Okay. Number one is kaning electrical connections, Okay. which is moto kung gisulti Okay. nga mao'y rason nga kanang gikan sa 299 fire incidents due to electrical connections in 2013. Mm. In 2014 nita abot nig 319. Mhm. Ang ikaduha natong major causes sa sunog is kaning open flame cooking Okay. stove. Okay. Gikan sa 68 nahimong 90 sa 2014. So taas-taas gyud kaayo no? O ikatulo kaning lighted matchsticks niya kaning mga embers, Mm. lighted embers from 56 in 2013 nahimong 70 in 2014. Okay. O niya ikaupat kaning open flame lighted candles kaning mga gasira Mm. from 55 nahimong 59. Okay. O niya ang cigarette butt from ni mura ni Seni Os from 69 nahimong 48 in Okay. 2014. Mhm. So, So, mo na nasa tong record, sir, sa mga major causes of fire. Chief Inspector, unsa man ta ka andam no? Ang atong mga fire departments sa pagtubag no sa mga fire incidents dinhi sa rehiyon. We are always ready to respond to any fire incident. In fact, despite the minimum resources that we have, to tell you honestly, kaning atong mga ekipo, Mm. ang iba na ni mga karaan na kayo in town. So, among gi-maximize ang among mga minimum resources. So, nag-conduct may mga kanang refresher course, Mm. and then we are always ang kaning gong trabaho sa bumbero, most of the 80% is fire prevention, Mm. only 20% ang fire suppression. Mm-mm. So mo nang wala na makibaw ang uban, masig magdahon man sila wa may mga trabaho mga bumbero, Mm. but nagtrabaho ta sa inadlaw-adlaw, Mm. mo conduct tag fire safety inspection sa mga bagong building nga gitukod, mo conduct tag mga lectures of training sa mga eskwelahan, Mm. mga opisina niya, mo conduct sa tag house to house inspections niya, naa sa tay kining gitawag sa ugnayan sa barangay in coordination with the barangay chairman, Mm. conduct tag lecture sa mga tanod, sa mga constituent dito. Pagpahimangno nila nga unsay mga buangay buhaton panahon mga sunod. Mhm. So kini sir mga gimbuhaton ninyo kung walay mga alarma mo ni inyohang mga gimbuhaton no sa mga tagsa-tagsa nato ka mga lokalidad ug syudad no sa rehiyon. Yes sir, yes sir. Mo na atong ganang mga gimbuhaton Mhm. sa sunog. Mhm. Sir, going back sa mga major causes sa fire ba, unsaon man nato ni sir pag santa no kining mga fire incidents no from happening? Any tips Actually or sir, ganang to me no, I think it's really impossible to say nga we could have zero fire incidents mm, kay kanang bisa kung saon na to pagpahimangno sa tong katawhan, bisa kung saon na to kandak og inspection, mm, kanang dili manggod kanang wala ba may permi silang kiliran, tinuod wala may permi sa ilang kanang kuan, nga magpahimangno So, kanunay. o nga magpahimangno nila, nga magbadlong nila. Tinuod. So
ang among mahimo siguro is to lessen or to mitigate and to inform them. Pahimangnuan sila. Muna, it's not only during the month of March nga naay fire prevention. Every day we are celebrating, we are practicing fire prevention. But i-highlight na nila mo siya during the month of March. Kaya mo na siya pinakainit na buwan. So, muna nga, ang among trabaho doon adlaw-adlaw, sige pahimangno. Pero despite that fact, kanang naado yung mga kanang factors na beyond our control, kaning magdanghag, kaning magpapakaglabay og sigarilyo, labi na karon init kayo, labay mo sagbot, tunog ng sagbot. So, bisag imo pa ng training di mo na, di mo amunta silang giliran pirmi. So, muna, so ang siguro, ang among ihangyo lang nga, naasay partisipasyon ng bawat mga atong mga kaigsuonan. Dili lang sa among side, kung dili naasay sila ilang mga participation, proper housekeeping, na ilang mga pangay buhaton sa siguro para makatampo sila o hopefully ma-achieve na natong zero fire incident. Chief Inspector, talking about preparedness ba? Kanang labi na karon no, karong panahon na makita na nato no nga daghan na kayong mga ni tubo nga mga buildings no, mga tag-as na kayo. Sir, unsa ta ka preparado sa ato sa BFP? Labi na gyud no nining pagdaghan na sa mga building nga tag-as. Unsa may inyohang mga kuan na sir? Sir, kanang dapat tunda natay gito area ladder. Kanang mo ni say klase sa ekipo nga may sunog nga tag-as mo extend na siya nga kuan niya makaabot ka dito sa nga floor nga gusto. But right now I think we only had one area ladder capable of reaching mga 5-story siguro, 7-story. But despite that nga wala ta nang ekipo, muna ana ko kami to play ang kanang fire prevention. Okay. Kanang mga building nga mga dagko, na sila yung mga built-in nga mga kuan, mga firefighting appliances. Okay. Sila mga sprinkler systems. Na sila yung mga kuan, mga dagko nga mga sufficient exits. Na sila yung mga emergency light, sila yung mga fire alarm system. So kumpleto na sila o kuan bisag kanang di ni kaabot dito mo gamit lang mismo mga conventional na pamahagi. Kanang maka-assure ta na kanang rare ra kay nang oportunidad na kung sunog ng dagkong kung mugana lang na nila proper kanang check up ang mga ekipo, mapaong na siya. So munay atong gihimo ato lang isiguro nga ang ilang building is within the kanang fire compliance sa fire code. Okay. In terms of fire protection. So kining kining mga kumpanya nga nag-manage sir, ang ilasang mga empleyado nasa ni regular gyud nga training o pagpangandam nila no, sa firefighting. Yes sir. Nana sila yung mga kuan, nana sila yung mga basic training ng fire protection. Kanang naasa na sa tungkuan nga kung naamoy mga ang inyong opisina o kumpanya 50 above, you are required to have a fire brigade of competition. So muna mag-establish sila na moral fire brigade nga i-tasking na sila sa mga corresponding nila mga trabaho. Niya every mo request na sila training na to. So muna naatay section sa opisina nga design nga maganda kong mga trainings, mga plans and training section. So mga kaopisinahan, mga eskwelahan, mga barangays, maganda pa sila training. So stricto gyud kay mo ani sir, labi na gyud ning mga kumpanya no, mga building nga tag-as ka, stricto gyud kay mo sa pag-appeal na sa inyong mga inspections. Dili na sila matagaan kana og gitawag kanang fire safety inspection certificate. Kung dili sila compliant sa kanang new fire code na to niya. Without that fire safety inspection certificate, di na sila may issuehan o kanang occupancy permit from the office to building official. So kung di sila compliant, di sila kapuyo ang mga building. So, okay. wa kani nga mga kuan
So mga higala no, sorry kayo naputol ato ang pagiginabi ni Chief Inspector Bunrad Fernando Dubluis no. Atong paningwaon nga makabaliktan niya og hinabi no. So atong gi-check sa ato ang technical nga ma-reconnecta no balik ni Chief Inspector. So muna mga higala no, nakita din nato gid base sa ato ang pagiginabi ni Chief Inspector nga daghang mga hinungdan nga nahitabo no ang mga insidente sa sunog matud pa niya electrical gyud no ang pinakataas nga okay, na nasa linyag balik. Okay, Chief Inspector, sorry kayo ha nga naputol ta. Yes, Chief Inspector siguro nining bahina mangayo mi kanimo no ki kanimo. Unsa may mga importanteng butang nga angay hinumduman no panahon sa fire incident na mga tips nimo aron malikayan nato ni. Siguro, may sunog, panimalay o sa atong opisina, oras. Kung napanisiyas ka ng incipient stage, kaning sugod pa, pwede rin ninyong i-attempt o paong. Yeah. Dili na mapaong, you call directly the local fire department. Ang atong numero sa Cebu City is 256-0541 o 256-0541. Hotline, kaning 160 o kaning 117. Unya, manog tawag, kanang mong gawas ta sa kuan na nagsunog nga balay or kuan build niya kanang kaybaon nato ang mga kauban kanay sunog gawas sa tanan niya o masunog ta ang atong pina kita mismo pwede ta mo practice aning gito stop drop and roll mohunong ta mo igda ni muligid mapaong ang atong kasunog na nila niya kaning sa atong panimalay kaning basic practices kaning good housekeeping kaning ang limpyo ta sa atong panimalay para dili kayo prone sa sunog atong mga bata din nato paduaon og mga puspuro mo dagko tag kandila o kaning mga gasera atong bantayan mong sa nausahin ko tanang kandila dili mapaong makatuog ta so usa sa mga causes sa sunog unya kani atong mga LPG from time to time i-check up ni nato kung may mga leaking atong ayuhon unya usa sad kani atong mga linya sa kuryente kung mo puno ta og mga appliances dapat sa unta magpasigurado sa mga pa-check up sa license nga electrician. Chief Inspector, mangayo mi sa imong hinapos nga mensahe alang sa atong mga suki kayong mga tigpaminaw. Ako lang siguro ngihangyo nga ang atong mga katawhan muabay o muabag sa atong mga kabumberuhan sa pagsunog kay kanigong pagkuan fire prevention is not only trabaho sa bumbero but I believe it is also part of the duty of the community. In fact, ang atong kaning tema karon tuiga is tasan sa sunog, alamin, gawin at sa buhay natin. Partisipasyon sa atong isig-usa sa nato. Salamat. Chief Inspector Bunrad, daghang kayong salamat sir sa imuhang pakig-uban kanamo karong buntaga. So mga higala, mao kadto si Chief Inspector no Bunrad Fernando Dubluis no sa BFP 7 no. So salamaton kayo ta nga nakahatag siya nato og kanang kasayuran no kabahin sa mga angay natong hinumduman ug angay nato nga bantayan mga higala aron malikayan nato ang insidente sa sunog. Mga higala, mo break on nata alang sa pipila ka mga mensahe ug dugang kasayuran.
Kahibaw ba mo unsang bulan na adunay labing taas nga kaso sa sunog ni atong 2010 hangtod 2013? Matud pa sa datos sa National Statistical Coordination Board, ang bulan sa Abril ang adunay labing daghan nga kaso sa sunog ni atong 2010 hangtod 2013 o 5,355 kumparar sa 4,561 ka mga sunog sa bulan sa Marso sa nahiskutang mga tuig. Dugang paniini ang bulan sa Hulyo ang adunay labing minus nga kaso sa sunog o 622 niadtong tuig 2010 hangtod 2013. Kini si pagtuki Roxanne nagkatud ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakauhing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gibanabana nga 7 kagatus ka mga tinunan sa kapin gatus ka mga tulungaan sa probinsya sa Subo ang misalmot sa baguhay lang nga natapos nga First Periodismo Awards nga gipaluyuhan sa The Freeman katambayayong ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi o Gardenia. Gisalmutan kini sa mga tinunan nga nagagikan sa mga pribado pampubliko nga mga tulungaan. Lakip sa tumong sa kalihukan maong pagbansay sa abilidad sa mga tinunan ilabi na sa aspeto sa periodismo. Ano na kini 7 ka kategoryang sports writing, editorial cartooning, news writing, feature writing, editorial writing, copy reading ug headline writing. Ang nagsibing lecturer ug hukom sa kalihukan mao mga editorial staff sa nahiskutang mantalaan. Lakip sa mga madawat sa mga mananaog maong plaque o cash prize samtang ang mananaog nga tunghaan makaangkon og computer set. Pasidungan usab sa mga coaches ang mga kauban sa tanang mananaog at tool sa graduation ug recognition sa matag tulungaan. Nagsugod ang maong kalihukan niadtong Oktubre 2014 hangtod Pebrero 2015. Katambaya yung usab niini ang Department of Education. Ug mao kini ang nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley. Maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo text sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Kung ikaw 12 hangtod 20 anyos o gusto makatampo alang sa imong komunidad, apil sa Young Minds Academy kun YMA usa ka leadership ug citizenship development program alang sa kabatan-unan. Paghulma og grupong may 5 ka mga miyembro ug download sa application form gikan sa www.rafi.org.ph/YMA-application. Ipada ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, 35 Lopez Haines Street, Cebu City, 6000. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 418-7234 local 112 o bisitaha ang www.facebook.com/YMAers. Ang pagpanawat sa mga aplikasyon kutong Marso 7 tuig 2015.